Kadyot lang, murag wala pa man kumatagbaw sa paglibot suroy. Kamo, ganahan pa mo more adventure? Tara, ato na to ang mga nabantog na kayong mga peaks na makita dinhi sa ilang lungsod. Apan sa dili pa kita musaka sa mga kabungturan, makita nato kining natural kayo nga rock formation. Truly magnificent. Kung magisgot na kitag Dalagiate, kasagaran mo tataksaw na huna sa kadaghanan ang nabantog na kayong Osmeña Peak. It is formerly known as Tanawan, kay tungod siguro kay makita ang usa ka panoramic view sa Badian Island. Laing peak na usab ang atong bisitahon. Mangadto kita sa Barangay Dumalan, diin nahimutang ang Bandera Peak. Gingan na nila og bandera na tungod sa gibutang sa Amerikano nga American flag. Unya na himugso kanang pagtukod nila diha nadtong 1945 sa US Army Triangulation. Unya kay doon na may American flag, ang mga tao nga nagabaol sa punuan sa Bandera Peak, pangutan-on nga ni sila, asa man mo, may tubag dayon, adto ko sa among baol sa bandera. Baol sa bandera. O sa ilang baol, sumahan sa bandera. Sa summit sa mga bungtod, makita ni mang usa ka nindot kayo nga view sa kadagatan ug lain pang kabungturan. Finally, nabot na gyud nato ang Bandera Peak. Tinuod gyud ang gisulti ni Kap nga makita nato 360 nga view, makita nato ang Bohol Island, ang Negros ug ang Siquijor. Suroy, suroy! Sulit gyud ang among pagsaka ni ini maong peak tungod sa iyang panoramic view. Tinuoray gayong maka-experience ka og Mount Everest-like sensation tungod sa kabugnaw dinhi. Ug napagayud, wala pa kita mahuman sa atong pagbisita sa mga peaks dinhi lang sa Dalagiate. Naapay Mercado Peak. Medyo taas-taas pa gyud ang atong sakhon ug kinahanglan gayud kita magsulob og jacket. Kay grabe katugnaw ang maong dapit. Og padung ta karon sa Mercado Peak. Unya tungod kay 101 man ingon ani kalisod ang atong maagian. Lapok og dangog. Five minutes na lang maabot na nato ang Mount Peak. See? Unsa ka baga sa fog. And the higher you go, the cooler it gets. At last, naabot na kita sa summit sa mga bungtod. Bisag dili nimo makita ang view, okay lang gihapon tungod sa kabaga sa fog. Ma-enjoy gihapon nimo ang kabugnaw dinhi. Madani kagayod nga mobisita dinhi sa lungsod sa Dalagiate tungod sa katahom sa kadagatan ini, mga breathtaking mountains, charming heritage sites, fascinating rainforest, ug uban pang gasa sa kinayahan. Ug nahuman na gyud nato og libot suroy ang manindot ug mabugnaw nga vegetable basket og summer capital of Cebu, ang lungsod sa Dalagiate. Mga suroyan, ako si Matt. Hangtod sa sunod natong panag-uban sa pagdiskubre sa naglain-laing talan-awon gikan sa mga maanindot kayo nga lungsod ug syudad dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Dinhi lang sa atong programa nga para gyud natong mga lagan nga ganahan og hilig kayo mag suroy suroy! Tag-5 lang. Come and visit Dalagit and enjoy Dalagit. Enjoy the delicacies and the places nga inyong ariunos Dalagit.